Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Magsugod kini atong bag-ong sugilanon sa panimay ni Wilma Moran uban sa mga ginikanan. Diin ning gayuna gipasidunggan siya sa iyang ginikanan sa pagsaulog sa iyang birthday. Hain ba rin anak ka? Nga nagabot-abot ng iyang mga bisita. Wa man mo gawas. Usa pa ba gibuhat niya sa kwarto? Kain na bang anak mo? Ang gisugo na ko si Aling. Tuwa sa iyang kwarto si Wilma. Nagilis tingali. Or nag-make up pa ba? Day. Oh, Lodra ko no siya, nawag mo iyang boyfriend, nag-video chat sila. ay, maudi ay. Anak, kita na layo na himbo abi-abi sa iyong mga bisita, Philip. Aling, daliti uno og makaon ng mga bisita ni Wilma. Ay, unsa pagkauna ay dalit na ko, ma'am. Ay, bisag unsa. Kanang mga finger foods alang nila. Finger Ibaw foods. man na sila nga dinner invitation. Okay, Finger foods. Nga, nung gipingger. Finger foods. Hoy, hoy, Aling. Ah, Ayati. Ay, Ay, ma'am. unya atagi sa bug juice o baka coffee. Ay, sir. Mga suod man sab na sila ni Wilma. Og nakaila ka na usab nila Aling, dili Ay, ba? ay, bitaw, ma'am. Anhala, dali na Romy. Abi-abi yun na ito mga bisita. Kaya nga na kung makauli ka ni kayo na. Huwag yun di ay. Sorry kay love. Naibaw ka na sa kong trabaho. Sagdi lang, mamuwi lang niya ako next time. Next week ha, niya ka na. Yes, love. Mauli na ko. Sige na lang. Musabot na lang ko. Kalipay mo man ka ng kisudlan mong trabaho. Love, para na sa itong future. Atong future uban niya sa atong mga anak. Mga anak man cute. Pila magkitihang gusto mo nga itong anak ha? Okay raman ko, tunga lang sa dosina. Tulo ang lalaki, ug tulo silang babae. Kung nasa'y buot ni Lord, dawaton. Tuod ay love. O saman, gihatod na ang cake nilang mamanako? Sayong gihatod. Ang inyong helper ang naghatod. Salamat love ha. Ang personal kong gift nimo, o niya kon maabot ako. Gusto ko nga ako gimuhatag nimo. Salamat daan. Okay, love. May out lang na ko sa opisina og kadali para makatawag nimo. Og happy birthday ha. Enjoy lang diha. O pasabta sila si mama ug papa mo. Bye, love. I love you. Love you too. Bye. Oh, Ma, nana mga bisita nimo. Kadugay ba? naglami man ko ng among istorya ni Victor. Sige. Atuon ko sila. Bye! Thanks for coming! Hey! Feby! Nagkaiyong kumiuli ka na. Nag-inusara lang lagi ka din sa gawas. Wa ko makamatikod ni mo da. Naghuwat ko sa kong sundo. Nahuman na lang gid ang party. Wa pagyud siya. Si Nash? May lain pa ba? Pasakit unta ko nila ni Nicole. Nibalibad ko kay muanhi gid siya. Unya tan-awa o, unsa na lang orasa. Wa gyud. Sige na lang, good. May sabnoon aron may kasulti-sulti ko. Ato na tas taas na. Hangin dito sa balkon. Dali. Gikapoy na tingali ka. Pahuhay na lang. Pabuto na nimo si Nash. Makita ta siya nagpaingon na dinhi. Malantaw man dito sa balkon. Ang maing laki ay nag-text. Basta una. Dool na ko na siya. Huwato na lang na ako, Will, ha? Pahuway na lang. Anhilang una ko. Huwat tong imong darling. Kamu si Victor ba, Will? Love you kayo mo no sa usap-usa. Pila na ka years in your relationship?
Di pa kay dugay, uy. Mag 2 years pa lang. Ug ang among sabot nga, magminyo next year po sa iyang birthday. Diyan na kid Will. Salamat ha. Ay, baka naugaw na, uy. Daghan pagpagkaon. Ano, ayaw na. Sige, bye. Bye. Ay, dugay lagi siya gikuha day no. Iya tong uyab day. Oh, Ah, sige, walang to siya text ganina. Mura na gud siya gisapo. spoiled bang ko ang iyang boyfriend. Ug mas bata kay niya. Ah, maudi ay. Wala man dayon ko kakita niya god. Kay didto man sa mga Tanums Garden. Ya, wala man tingog iyang cellphone. Dili gayon magkamatikon nga may tao ba di ay? Kay ngon sa bitaw na akong nauli na siya. Diha pa man di ay. Sige na nang aling. Paghipusan na tong mga gamit ni mama. Ay, human na day. Ay, gipahimutang ko nas bahilya niyas mga plato. Human naman ka ha. Di, pahuway na. Ay, unya na lang taog-taog day. Ay, busog pa kay ko. Ay, mikaon mo kong usab. Ay, ganahan kay kus. Usay ngalan na to day. Buta to, carbon. Carbon nga nito. Buta to day. Carbonara. Ay, daghan kay kong nakaon. Ay, magpahilis una ko kay ya paghuman, pahuway na lang dayon. Silas mama? O gani, darang na mahuway, oy. Kaino mo gutog redwise mama mo. Ti, papasab ni mo, akong tanaw nila no, abi ni mo, enjoy kay sila day. Di ay? Hmm. Sige na aling. Musod na ko ha. Oh, day. Niya siya sunod semana? Mo iyang sulti ma. Ug may gift ko na siya para nako. Excited ko kung unsa kay iyang gift. Oh, dako man siya sweldo. Maka-afford siya kung sa paliton niya para nimo. Ma, mihis ko ba siya nga sa sunod tuig ko no, magminyot na mi. Oh, ogon sa inyong mga plano, anak. Dili mi musupak si papa ninyo. Total, professional naman ka. Og maayo kang trabaho, ingon man usab si Victor. Pero high school pa lang na. Oh? Ano man dahil tinudoon na gyud? Husto na mus kabuot. Husto na kamo sa edad. Sa giingon ko na, dili kami musupak si papa mo. Naman siya sa sunod semana. Magkita mo. Oh, naana, kadiyot lamang. Kisa maron oy nga nag-doorbell man. Ay, dangaling. Oy, hala, ikaw mo gud ay sir. Dali, sud, sir, dali. Si Wilma. Ay, pahibaw una ko, sir. Tu amas kwarto diya. Dayon, sir. Aling, kinsay naa? Mayong hapon, tita. Oh, Victor, ikaw man di ay. Aling, pahibawa si Wilma. Ay, ma'am. Victor. Oh, kanusa ka lang na po. Karon lang yung adlaw, tita. Mga alas 12 tingali. O may diretsyo lang ko din eh. Tita, sorry kayo nga wa ko sa birthday ni Wilma. Nakasabot siya sa imong trabaho, Victor. Wa ka pa ipaniud to, no? Dali sa komedor, dali. Oh, may kaon ko dito sa airport, tita. Salamat kayo. Timplahan ko ikaw og juice. Init ang panahon. Lingkod na diha, iho Victor. Vic? Oh. Miss you. I miss you too, love. Anak, Wilma, atiman na siya. Mapaggi ko na iyang pag-abot, gikan sa airport. Maniot tata. Wa pa ko mag-lunch. Ning oras, hawa ka pa maniod to? Love, mapas mo ka. Ang pingin ko ng lawas mo. Nag-snacks ko. Ug wa pa kay ko gutuma. Ikaw? May kaon ko dito sa airport. Nahala. Pagsulti mo diha,
Biyaan taon na kamong duha, Victor. Sige, tita. Excuse me. Lab, manorito sa gawas. Gusto kong way magkatugaw na itong duha. Pwede ba, lab? Please. Mausap na gipaabot ko, Vic. Tagsarat ang makita. Kadit ha, mag-ilis ko. Ug mananghit ko ni Mama. Hello, ate. Ha? Naunsa si Mama? Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!